The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26 says, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 119:105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Isaiah 55:8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13 says, You will seek me and find me, if you will search for me with all your heart. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:7, Ask and you will receive, seek and you will find, knock and it shall be opened unto you. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life, and only few find it. 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni nga lawag ikinahanglan ng atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us prepare ourselves now. Let us use the recovery technique of 1 John 1:9 if it is necessary for you. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, it is not the issue of naming your sins, but the issue you're facing is faith alone in Christ alone. That is the only way for salvation. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Acts 4:12 also says, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa, sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily
consistent assimilation of your word. We recognize, Father, that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of thee. Nagapasalamat kami kanimo, Amahan, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum sa pagtuon sa dugang kamatuoran. Salamat nga imo pa kaming pabuhi ang tuning higayuna. Timailhan nga imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa o nga imo pa kaming hatagan ining kahigayunan nga kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Bani kami nining adlaw, O Diyos, nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat niining tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga suki na niining atong everyday Bible study. Og padayon kita karon niining atong pagtuon giduputan natong excuse me pagtulunan nga giuluhan og Christian integrity. Ato nang sayran nga ang definition sa integrity as a word di sa ato gamitan sa Christian. Ang integrity is as reduced to essentials. We have seen that integrity is loyalty to truth. Og mao na nagabarog kita sa kamatuoran. Og of course, as we also further define this, that integrity is a state or quality of being complete, an unimpaired state of honesty and purity, or a soundness of moral principle, the character of uncorrupted virtue, especially in relation to truth and fair dealing. So, dugang pagyud niini, integrity is uprightness of character, candor, probity, uncompromising adherence to a code of moral or professional values. Ang paglikay sa mga paglingla, deception, expediency, artificiality, or shallowness of any kind. So, gawas pa niini, it is a firm adherence to a code of especially moral or artistic values. So as a whole, ang integrity, Christian integrity is or incorruptibility, or it is an unimpaired condition, meaning soundness, yung pagkalunsay o pagkalinaw, or the quality or state of being complete or undivided, meaning ang iyang pagkahingpit, completeness. Okay? So, mao na nga the Christian integrity now, as we define it, is the strength of the advancing believer. Mao kana ang kaligon sa magtutuo nga nagapadayon sa advance sa iyang spiritualong kinabuhi. So, akong balikon nga integrity nagkahulugan kini og wholeness of character, consistency of word and deed, og wa kini pagkompromiso to the adherence to a code of values. So, sa laktod nga pagsulti, Christian integrity comes from living
by the Word of God. Kaya padayon kita sa atong pagtuon niini o dili na nato gyud hikalimtan nga sa atong pagpadayon sa pagsibog sa unahan, pag-abante, dili pag-atras. Kaya ang magtutuo, either siya nag-abante o nag-atras, depende sa iyang pagtagad ngadto sa kamatuoran. His attitude, di ba atong hisgutan kagahapon ang tulo ka kanang matang sa pagtagad, the three kinds of attitude of a believer towards the Word of God ngadto sa pulong sa Dios. Ang nag-una niini ang iyang pagkabugnaw, cold. Bugnaw ang iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Ikaduha, lukewarm. Ang dinagaang o kanang inadlaw, but pasabot nining lukewarm, ang bugnaw, ang pod nga init. So, lukewarm ang iyang pagtagad. O ang ikatulo, mao ang boiling hot. Nagasukaw-sukaw, nagabukal-bukal. O mao kana ang husto, tukma, nga kanang gikinahanglan sa Dios nga imong batunan ngadto sa iyang pulong. It should be boiling hot. Okay? So mo na nga ang pagsibog sa unahan o pag-abante sa magtutuo nag-agad sa iyang positibo nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Ug ang magtutuo nga naga-atras depende na tungod na sa iyang pagka-negatibo sa iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. So it's a matter of choice. Gusto? Naragyod na sa imo kaugalingon nga kabubuton. You see? Kaya ihatagan man ta sa Dios lagi og free will nga atong gamiton. So, apan nahibaw na punta niya ng prinsipyuha nga God gave us complete freedom, but with that freedom goes responsibility. Okay? Kaya kita raman, we are the only ones to be answerable, responsible, and accountable for all the decisions that we make. Okay? So, mao kanay hagila na og paglabas sa atong panumduman. Nauna sa tanan, ang atong tumong ingon nga mga magtotoo, mao ang the topmost goal, ang atong tumong or goal in our spiritual life is spiritual maturity. Ang pagkahamtong nga espirituhanon. Or otherwise, gitawag kini og dapit nga di na kanay katakos. Katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat og mga panalangin, katakos sa pagkanahigugma, all of this. Okay? Now, of course, as a review na po, ang plano gud sa Dios gibahin kini tulo ka kanang ingnon ta three phases, tulo ka hugna ingnon ta. Ang una nini mao ang kaluwasan, ikaduha mao ang imong pagkamagtotoo na dinhi sa panahon, o nga ikatulo mahuman ang imong kinabuhi din sa kalibutan, din kuhaon ka na sa Dios, din mao ka na ikatulo nga hugna, magtutuo nga tuan na sa eternidad. Now, ang atong concentration karon, of course, nga buhi pamanggitan nining atong lawas, gipa huwa man lang ta sa Dios niini. Okay? Kini nga atong kinabuhi, by the way, labihan sa kamubo. It's a very short kind of life. Okay? Life is too short. Mahimong kuhaon ka sa Dios anytime. Mura lang niya itong gitandi, itong kinabuhi, o gabitay, o gamayng lanot. Okay?
Mahimo ra nagputlo na sa Dios anytime. Depende sa iyang perfect timing. Gusto? Now, so karon nga niya pamanta, ini atong lawas nga unsa ni? Ino na to nga nagaginhawa pamanta o nagapilok-pilok pa man niya itong mata, lakaw-lakaw pa man tanining kalibutan na, we are still alive. Okay? Tungod, paminaw, tungod lamang kini sa gugma, kaluoy, grasya, courtesy sa Dios. Wa gyud tay katakos. We do not deserve it. We do not work for it. Nor do we earn it. Kay grasya. Sumo ni, nga niya kita sa ikaduhang bahin o hugna sa plano sa Dios. Our concentration, therefore, is phase 2. Unsa may mando sa Dios. Samtang niya ta sa phase 2. 2 Peter 3:18. I hope di na ginani mo makalimtan. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon. Unsay patubuon? Ang atong kalag. Unsaon pagtubo? Pagtuon. Pagtuon, pagkatuon, pagtuo. Paggamit sa pulong sa Dios. Okay? Mawita na nga itong gihatagan ng memory aid, study, learn, believe, apply. Okay? Phase 2. Now, spiritual momentum ang ato karong concentration aron kita makakabot sa atong tumong our common goal, common, kinis tanang mga magtutos, di mo kalimutan, ha? To reach spiritual maturity. That is the third stage where you now can have capacity for life, for love, for blessings. So, well, of course, ato na sil-sil na magiging nato nga doon na may tulo ka ng ang inunta sa espirituhanong pagtubo. There are 3 spiritual levels: baby believer, adolescent believer, and then spiritually mature believer. So, okay. So, ang spiritual momentum, therefore, is maintained by the Word of God, Bible doctrine. Bible doctrine, the truth, mao lamang kini ang tinubdan sa atong pagkabot ining capacity for life. Bible doctrine resident in our soul, mao na kana ang tinubdan o inon ta fountainhead of happiness. No believer can afford to neglect the perception of doctrine because doctrine mao kini ang tinubdan of that spiritual momentum. But doctrinal perception is not merely a means to an end. Diman nini. It is a system of perpetuating capacity for overt prosperity. Tungod kay doctrinal perception in itself is a reward, ganti. Huwag yung makatupong sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine nga, nituhop na diha sa imong kanang panimuot in your stream of consciousness. Kaya nga naman, because mahimo ka na siya nga tinubdan. Okay? The source of all, tinubdan sa tanan. Ang Bible doctrine, mao ang tinubdan sa nanumdum ka sa problem-solving devices. Mao ni ang source. Now, sa kinabuhi sa magtotoo, comes the Word of God nga naga tuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot. It's already circulating in the stream of his consciousness.
Now, in times of trouble and in times of need, ang Biblia ingon nga basahon as a book will not be able to help you. Naiuban nga magdada sila Bible aron ilang itakin, ilang iilok, aron kuno mao ilang habak o panalipod, protection gikan sa mga panuway. Now, that's why we have to weigh things, di ta magpasulabig pagtagad sa atong pagbati, emosyon, you see. Atong kinahanglan to timbang-timbangon kung unsay gyud tinuod. Diba? Klaruhon gyud nato unsay tinuod. Di kay magpadahal lang ta sa atong emosyon. Tungod kay, paminaw, tungod kay ang tinuod, the absolutes in the life of a believer, mao ang kamatuoran and nothing else. Ug ang kamatuoran has no other source. Why lain siyang tinubdan, gawas lamang diha sa pulong sa Dios. Sabta gyud na. Doctrine in the soul is the fountainhead of happiness. Temporal blessings, or any kind of blessings for that matter, are never dili kini tinubdan sa kalipay. Kaya ang mga panalangin, resulta kini o byproduct kini sa katakos. A byproduct of capacity. Ang imong kalipay from your social life with God inside your very own palace, diyan sa operational divine dynasphere, overflows into the realm of overt blessings. Now, kung ikaw, when your daily worship and fellowship with God pinaagi sa doktrina, makalimtan nimo, then whatever overt prosperity you may still possess becomes unsa? Ritual without reality. Mao ginay sangkuan niya na. Ihemplo. Tagaan ka na kong ihemplo for this. Now, may I ask you, what really is motivating you to come to Bible study? Ikaw nga, sige kag tambong tingali. Okay? Let's presume ikaw, sige tambong o mga grupo nga na ay ilang pagtuon sa pulong sa Dios. So, mangutana ko niyo, what really is motivating you to come to Bible study? Abe, unsa man? Well, of course, dagang hinungdan. Tingali, sa imong tambungan nga Bible study, ang gadasig nimo mao nga, tingali na kay kanang giangayan baron o na kay crush sa nagatambong, usa lang ka na ka ihimplo. Or maybe, nada ka sa sog, meaning pugos kag attend kay most of your friends na nambong pod. Or tingali, curious lang ka nga maniid sa gitudlo. O daghan pang mga reasons, daghan pang mga hinungdan. But you know, there is only one good, proper, tukma, husto, legitimate reason that motivates you to come to Bible study, and that is what? To learn the truth. Gusto? Maura yun na imong nagadasig nimo. Mo ni husto, tukma, legitimate reason. Just to learn the truth. That constitutes the principle. Ritual with reality is meaningful. Kasabot ka? The rest of the reasons and motivations why you come to Bible study,
nag-apply kini sa prinsipyo nga ritual without reality is meaningless. Do you know what I mean? Nagsabot ka ba? Kaya abini mo ko, di suong magtotoo. I am addressing this to you, fellow believer. Ang inungdan sa atong pag-attend and come to Bible study is to build up our spiritual momentum by spiritual growth, pinagi sa grasya o kahibalo sa atong manluluwas o Ginoo nga si Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18 kana. But if you just attend church, musimba ka lang og madomingo, kay you feel it is your obligation, or you feel like attending, kay mahadlo ka og gabaan sa tibuok semana, na mo nagiingon ta nga ritual without reality is unsa? Meaningless. Oy, kahulugan. Kasabot ka? Inumdumi. Worship only becomes a reality. Paminaw. Worship only mahimo lamang kini nga tinuod when you know who you are worshiping. And true worship, ang tinuod nga pagsimba is giving thanks. Pagpasalamat sa tanan nga mga butang that you have received, and actually true worship. Ang paminaw, ang tinuod gyud matuod nga pagsimba is the exaltation of the person and character of our Lord Jesus Christ. Ang pagsimba, kanang tamod, pagtahod sa persona o sa kinaiya sa atong Ginoong manluluwas, Ginoong Kristo. Di man akong musimba ka lang tungod kay obligasyon nimo ka na, mo na imong nabatasan ka, sukad sa imong pagkatao, kay ang imong mga ginikanan used to practice that, nga mao'y tulumanon nila, sa way pagsabot, nga no, o kinsay imong gisimbaan, all of that, then, that is ritual without reality. Ugwa gyud nay meaning alang kanimo. O ginomdumi baya nga God is real. Matuod, tinuod ang Dios. Anything that involves God has to be real. Sa imong pagbuhat o pagtuman sa mga tulumanon bahin sa Dios, nawa kay nahibaw-an nga kahulugan o meaning behind those rituals, then ang imong pagbuhat niya na nila mao kanay makahimo na unya kun imong pildi a failure sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. Kasabot ka? The secret, ang sikrito of the prosperity test is genuine humility, which enables you to learn capacity and appreciation. Genuine humility motivates obedience to the divine commands, to faithfully absorb the Word of God. Well, sa laing bahin, ang Diyos nagasaad ka natong mga magtotoo in Christ. Blessings. Mao na'y saad ni Ginoong Kristo. Saad sa Diyos, okay? Iyang saad nga, bubuan kita unya sa iyang mga blessings. Panalangin. Pinagi sa, of course, ipadahili lang ka ng mga panalangin ngadto sa tubo sa grasya, the grace pipeline. Okay? O kanang mao nga mga blessings. Paminaw. Ang tumong, the target sa maong mga panalangin, kitang mga Kristiyanon, tanang mga Kristiyanon, apan iya lamang mabubo ang maong mga blessings. Ngari ka na to. Pinagi sa gisulob nato nga pagkamatarong sa Dios. Atong naangkon niya atong gidawat nato sa Ginoong Kristo. Maangkon nato kini kining maong katakos, capacity to receive
sa mga blessings kung ana kita'y katakos. Dili mo buo ang Dios sa iyang mga blessings kung wa patay katakos sa pagdawat kanila. Samtag yun na. Never. Dili yun. Kaya matay capacity. Kini kong capacity ako raguning at ato gamay. Katakos capacity. Now, ato maninggi implong sa kabatang gamay. Okay? Sa kabatang gamay, 5 anyos baron, 4 anyos baron. Kung imong hatagan kanang o palitan ba nimo labihang mahala nga kutse. Yun. Palitan nimo kutsing labihang ninduta, mahal kayo. Imong hatagan kanang bata, ang pangutana, na ba siya katakos? Does he or she have the capacity to enjoy that kind of car? Wala pa man siya katakos. So, tingali, inay nga mo enjoy na lang siya o iyan na lang tingaling dukdukon ka ng mga samin diha o sa kanang maong auto. You see? Sama po din natong mga Kristiyanon kung wa patay capacity, dili kita ka-enjoy. Wa pa man lagi kita ka-abot niya ng maong dapit katakos. Muna akong kanun nag-ihimplo ni mo. So, muna nga, di gyud makahatag sa mga blessings nga gisaan sa Dios. Iyang saan gud na. O mao lagi na naipatakaran, sumbanan o sundon nimo nga protocol nga kung makaabot ka niya na maong kondisyon, then bubuan ka na siyang panalangin. So, dili siya makabubo sa maong panalangin kung wa patay katakos sa pagdawat niya na. Busa, kung mao kini, dili ta mapangayo, dili ta mapaliyo po, dili nato mahangyo kining maong mga panalangin gikan sa Dios kay ngano man. Iba nga ngano? Naalagi patakaran, naay lagda, naay protokol nga hingpit ang Dios bahin siyang pagbubo sa maong mga panalangin. Kasabot ka? Hinumdumi. God is perfect. Ang iyang plano, perfect. Busa na siya perfect nga kamanluan, perfect nga lagda, perfect nga sumbanan, o pamaagi, bahin sa pagpang-apod-apod niya sa iyang mga blessings. Correct? Niya pa. Di man gani mahimong ampuan ang panalangin. We cannot pray to God for blessings. Sabtag yun na. Dili. Akong subliyon sa pag-ingon kanimo, igsuong magtotoo nga ang Dios na siya iyang talamdan, kalagdaan, sumbanan, o pamaagi, nga hingpit, perfect rule, protocol, nga wa kita'y katungod sa pagpabawog o bend o pag-usab o pagpabintaha. We don't have the right to alter, change, kay hingpit gud siya. Kasabot ka? Ang iyang protocol bahin sa pagbubo sa iyang mga panalangin nga rika nato mga magtotoo, mao nga patubuon kita diha sa iyang pulong only through the study of His Word on a daily basis. Agi ka nagpagtuman sa iyang manlo diha sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Paghion kita sa tulo ka ang ubahin level of spiritual growth. Gamao ang baby believer, adolescent believer, o ang kinatasan, kinatumyan, spiritual maturity nga believer. O diha sa maong ang nga may katakos kanang
buan sa Dios sa iyang panalangin. No, klaro na ba na alang kanimo igsoon? Tubo gyud. Maora na. Sabi nimo, ang Dios is just tapping His foot, just waiting for believers to reach spiritual maturity, the capacity stage. Remember that it is God's promise to pour out His blessings sa diha nga magtotoo makakabot na niya ng capacity stage. O kining iyang mga panalangin, kitang mga magtotoo ang target niini kita. Of course, pinaagi sa perfect righteousness sa Dios nga atong gisuloban man tang mga magtotoo sa dihang atong gidawat si Ginoong Kristo nga atong manluluwas. At that moment of salvation, God imputed His perfect righteousness on us. Ug mao gyud na ang target gyud inigbubo na sa mga panalangin mo to'y abutan o sangkuan. Okay? Apan you are kanang able to glorify God niya ng dapita. Imo nang nahimaya ang Dios. O kining iyang mga panalangin, kitang mga magtotoo ang target. Sa aton ang nasayran gikan sa integrity, pagkamasaligan sa Dios, nga every time God promises a thing, that thing is always unsa? Guaranteed. Garantisado. Unya na pagduha-duha sa pagkamasaligan sa Dios. Dios na nang misaad na. Tubo lang lagi sa pulong sa Dios. Kaya ang Dios mo ingon gyud kanimo, inigkahamtong na nimo anak, di yug ka magmahay, di ana ang labihan sa kadaghang panalangin para nimo. Ato ni padayon ugma. Ayaw say pa ang pagpaminaw sa sumpay niini o kamo nga mga bag-o sa atong Bible study through the YouTube, gidasig kamo, pagpadayon. Just have and maintain that open mind aron ang Espiritu Santo makapalamdag pagyug tin-aw tataw diha kanimo. Ang kini atong gitun-an gikan sa iyong unahuna. Ang iyong unahuna nga atong gitun-an musod sa atong unahuna. Magampot na. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining among natun-an nining adlaw. Salamat sa imong grasya, pinagi sa pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo nga mao lamang the only true mentor, teacher of truth. We thank you, Lord, for all these blessings that we have availed. Nga dili kami takos ninyo, Diyos. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din in dapita nung kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.